Vaccination rollout alang sa second batch nga bakuna alang sa mga senior citizens sa El Salvador City. Nagpadayon karong adlaw. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Gisugdan na pagbakuna sa El Salvador City ang second batch sa A2 priority list kung mga senior citizen gamit ang 500 doses Sinovac vaccine. Target sa syudad nga makumpleto ang pagbakuna sa 4,663 ka senior citizens. Kining si Tatay Ronaldo Bahuyo, 73 years old, ang kabado gihapon nga magpabakuna. Gani nagbutang pa kinig 10 pesos sa iyang sapatos nga iyang tinuuhan aron mawala ang kakulba sa pagtusok sa bakuna. Nawala gamay, marang effective gid pero me. Mo yang gabuhatong sukad na niya to before I take the board exam. Samtang si Tatay Pedro Quintanar, 67 years old, ang wala usab kahadlok nga magpabakuna. Wala man, normal naman. Wala mo ko gibati nga kuan. Daghan gihapon sa mga katigulangan sa syudad ang mahadlok magpabakuna tungod sa dili maayong balita nga nabasa niini sa social media. Mga beliefs bitaw na makita nila sa social media, like for example side effect sa Sinovac, sa AstraZeneca. So dili na to mawala. Mao nga ang El Salvador LGU walay puas ang kampanya sa pagpasabot sa katawhan mahitungod sa bakuna. Ang wala makaabot karong adlaw, ang hatagan gihapon og higayon nga mabakunahan sa sunod nga schedule. Supposedly ilahang slots, then kinahanglan mo sila mo per mag-waiver nga dili sila magpabakuna. Sayang mangud ang vaccines allocated freely for them, unya dili magamit, mausik lang. Magpadayon hantud og mga adlaw ang vaccination rollout alang sa mga senior citizen. Samtang sa Huwebes, sugdan na usab ang second dose sa mga unang nabakunahan sa A1 priority list. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.